Ana gani moagi ka sa mga pagsubok ba, pagsulay sa kinabuhi nga mura gani kag mahadlok. Actually makita ni God ang imuhang kasing-kasing, ang imuhang hunahuna, ang imong thoughts. Makita ni God nga kung kana nga sitwasyon mahitabo sa imong life, feel nimo dili nimo kaya. Kanang ana gud nga mga situations feel nimo di nimo siya kaya i-handle kay tungod feel nimo di nimo kaya i-handle ang kana nga sitwasyon. For example, moingon ka nga kailangan dili jud ni mahitabo nga magkasakit ko, kailangan di jud mahitabo nga magkasakit akong pamilya, kailangan di jud mahitabo nga ing ani kay di nako kakayanon kanang mga ana god. Gusto ni God nga mo-overcome nimo ang imong fear. Kanang dili nimo gusto gani kanang mahadlok ka, dili gusto ang Ginoo nga pero maminti nimo na daladalahon sa imong kasing-kasing nga mahadlok ka. Ang gusto ni God wala kay dapat ikahadlok. Wala kay kahadlukan kay tungod kauban nimo siya nga. Ma-handle nimo ang tanang situations nga nahitabo sa imong life.